Yawa ito nakita ay. Wala nga kamo. Ayaw yung bukoy-koy ka ng bunig ni Simon. Kay sama ra nga ginuduaan ninyo yung kinabuhis kamatayon. Wa man ko na pinusilay. Sumasa mo pangiin. Wa may naitabo. Pero may naitabo man pero silay. So pa mo makauban dito sa laklak. Abi ni mo tay, si Andoy diriyot na maigo atong pagkuha niya sa kanding. Nya. Kita sab magpatara na ita. Dila na ita pasalipod sa mga kahoy. May kay no? Sayo na kasultion. Tago kas na kong kahoy. O yang maabtar kas pero silay. May lagboingong bala nga. Tapsing, yagboingong timing. Aw, buhat imong keyboard. May dako na kahoy. Gagitaguan ni tatay. Wala lagi pa dahil ko ang iyang agtang. Sultian ti ka, no? Di na bagyo kumadlo. I will not afraid. Bisag unsap ng klasihang gubata na at tubangon ko gina. Ngano, katakatawa man ka. Nabi ko tigaan mi karmas, samot yung kaisog. Aw, musamot ka pinigro tay. Ug tagaan mong armas. Kaya ano? Kamong di siguro os mga tulisan, kanay mong agtang, hayag kayo na, apiti na, buwag din mong kidol. Usay kidot. Usay kidot. Basta mo sukul bibi. Usay pagtuloy mo na mo. Talawan? Kidot, kidot. I cannot understand what is what you say. Huwag mo, angay mo gamit og armas tay. Kaya makadungog mong buto, birahan na mo, papapapat, musilon mo, maanak kay. Ay! Yung mo bawas ka, mo anak ka. Retetetetet, retetet. Yung mo tagagbala, mo anak ka. Bingaw, bingaw, bingaw. O bitaw. Kay ikaw na may makamao. Why? Ano pagsukuan na ito eh. Kabaw man niya na. Pila rin pagkablit ng gato. Na, kablito ng gato. Yung kung ano na lang mo anak. Huwag mo, alamag ka ng mga armas, kanang pinusilay na gubat-gubat. Sa'yo na lang ko. Ikaw tay, ayaw ko patuwa. Hilaw na lang naklak. Kaya nagtuwa mo na siya nga sirog isuito. Why? Mao na diya tay. Suko-suko din ka. Istorya rin nga to Ang ako ba? Ngayon mo kuy-kuy ka na lang bunig ni Simon. Labi na ka ba? Ay kuy-kuy na tatay ni mo. Para hindi ka kuyog na ko. Para may tatay ni mo. Mami rin pagkaos liyon. Huwag mo na gamit. Tungogin na napiti ko. Kadungog. Pero meron pa siya kadungog na ako. Basta mao na to ha. Ay kuy-kuy ka ng Simon na. Di bunig. Sagdi na tatay ni mo. Tino nang balita ko na dunggan balon na pinusilay ka no dito sa Kalumbuyan. Kani sila Simon o si Bunay. Oh, tunood na ba? Na-enkwentro na ni Bunig Simon tong mga tulisan dito sa Kalumbuyan. O ba? Ang tuyo kuno pa ni Bunig ni Simon, mauro ang taang pagbawi sa kandi nga gisakmin ato mga killer. Kaya, sa pag-ikwento nila, buhay na nga ikaw, buhay na nga matay. Apat dyan ka ito ikwintroha nga, pulos magkuha ang skursong doon ka grupo. Wala patay, talawan man pulos. Kanya, kanding nagilang kiawayan. Unsa man ang mga kandinga? Maong kuno na ng mga kandi nga pa nga gisakmit sa mga tulisan at tumiyaging buwan. Di ba ka na maong kandinga na itong ipapanglita? Dili. Dili na maong kandi nga pa eh. Mga ordinaryo, kaya kandi nga kay mo na gatiman sa anak ni Medincio. Mapukam ko kung nahuna, basta ang kanding na may hisgutan. Kaya, labi ka ng duha. Kanang pangalag Bunay o si Simon. Sumod na ba kaya na silang duha ni Juan, Amparo? Kaya si Amparo, kalitra ba kawa? Tahanaw lang. Huwag panangit. Ay lagab-laka pa. Kaya ka na si Bunog si Simon. Ako na lang ipapanidad. Kipamonitor ko na ano ilang mga kabuang. Kiklagots ko ng duha. Dudas ko na. Ako pa, nakunahon sa ko pa nga mato ko dito sa lungsod. Kaya ako sa nang ipa-check sa paro to. Ako na papanidaan. Kung sa mga kalihukan dito. Yun pangunayan na iho. Kadaghan itong masugo, ikaw rin yun. Pangitaglain na masugo ni mo, ayaw ikaw. Sige ba?
Ngita lang taga atong kasaligan. Ilang kumunay. Ako kung kibul nga yun. Kanindo ka? E nga nung nagkasuod di sila ni Amparo. Kunya akong gusto na imong buhaton. Napanintig yung mayo. Unsa gyud hinungdan, nga nung nagkasuod na sila ni Amparo. Muna kung gusto na tukion nimo. Na imong susihon yun na niya isulti na ko. O unsa gyud hinungdan. Kami nang duwas matoy, bahala na. Amo nang buhaton. Saan to magbahay na kung ipatukod? Dito na tutuan. Na, maunay dakong problema ron. Si tatay, di ganahan lagi dito kay limuot. Saan na sa dangin mong gipabuhat? Uy, yung bintana, gatubang sa luyo. Nga ang pultahan, naapod sa luyo. Sus ka na din problema ha? Kasayon anak. Nanong di kablihan ng pultahan sa luyo para makasud ang hangin. O di problema, sulbat na. May problema, no? Kabaw kasi tatay, grabe kay ito ka-arte. Musod niya, madlog to eh, musod niya mga kawatan. Saom na to ani ron. Matod palaging tatay, ipausab ko, no? Imbis ang bintana nga nasa luyo, ipaatubangan. Samtay pausab. Gubo na sa to. Yan saon man tana ron, na maumay gusto ni tatay, na ang hangin sa tubangan na musod mo yayahay. Sa muka binapakabutang nga. Yan saon man tana. Di man siya ganahan si tatay dito. Mao lagi. Ang ako tang gusto lakba. Atong karaan atong payag. Si tatay ni mo may mapuyo dito. O kanang bag-o na tong ipatukod. Para tuwa gyud na. Na, maunay problema lagi. Ilagi mo sugod si tatay na magtupad ta. Gusto niya ka mo ang magtupad. Sam sa tatay sabi mo eh. Ilagi siya gusto lagi ng mga nakta. Ano niya? Yan, unsa mo yung gusto ni mo? Musukol mo itong sumbagay ni mo. Tay. Kanabiyas tatay ni mo lak. Pwede diag ikiha ko na. Ha? Ano man? Good holding man ang iya. Iya ko tang gihold. Nga kinasal ko ta. Mahimo din na. Mahimo. Doon lang ko tayo gipirmahan nga kontrata sa pagkasal na to. Nga ako'y tag-iya ni mo. Yang anong pugan-pugan mo kaniya. Mahimo mapriso siya kung ako sa ikiha. Kaya mapriso di siya kung imo ikiha. O mapriso. Maapil ko ano? O di ka maapil. Kaya asawa mga kanak ko. Tatay di arang-arang. Tatay ra ni mo. Mao na nga sulti Diyos tatay ni mo ana ha. Ay tingalig na. Mahagit ka niya akong garbob. Kaya isa magmahay. Ano lang to eh. Nakanus naman nakasulti eh. Bisa ka nus oh. Oh. Ay lang sulti basta nga ako. Kaya maikog man ta. Syaro di sa madlo ka na ano? Ako lang yung sultian. Oh, sulti yun. Kaya priso yun na siya. Mapitsig ko katuig. Ano na? Katugay po daw na good. Ala yun. Kanay mo tatay. Tiguang na mra. Awad to sa prison. Magkango-kango yun na. Mura na kirubuang. Maupog sa mut. Ay, may plano pa tayo. Kani, paminaw ko, masalir gini. Unsam na. Tapos lang nang masusahid ka, ngalan niya eh. Unsam man din. Ato ta sila. Mato ta sila. Oh. Manungong ka dito. Pariha ba sa itong nag-abot mo sa kahuyan ba? Yung antok mo na to. Pero sa ilahata mag sabot-sabot dito, kinanglan, di lang kamo ako pa. Isan sa nagkagamay. Timingo na to, nga naa sila. Nindot siya na parda. Lagi nindot lagi. Nindot mo yun na part nga, kasabot mo nga, way gubot. Ano bang hapsay kayo sa tanan ba? Nga, may tabo na nga, nindot na kayo inyo pagsabot-sabot yung kamong simon. Ano na nanin mo ingno nga, ang kanding, ng mga 5 kwarta, naagi na to. Nga, ang urang ingnon nga, bay, aning among hangyo ni mo, inanglan, imo ginibuhaton. Kaya wa may kibaw sa akong pagpakalibang sa kanding o kwarta. Kung inanglan, makapahimuhos ta ba? Ito yun. Nindot kayo.
Bato mo na, Part. Bato mo na. Pero, kuyog ta? Oo, nga dito ko eh. Isa ba? Basi, mapiki niya ko. Ano sa amin kagibiyaan? Ganun na yung kitang nagkuyog. Gusto ka, may mo, mas buntag pa. Tunta na. Gabi lang eh. Ayaw ng gabi eh. Sumaya mo kong adlawan, Part. Kaya maka parar patagon sa mga buhaton ko ba, taas-taas pataguras. Makitaan sa tanin lang, at tinaro nga itong palatubang ba. Gabi, maaan ka. Ikaw, bahala ka. Agad ako niyo mo. Kaya adlawan lang, Part. Sige lang, kibarugan ginako, ng kanding, ng kantado na ginato. Kasi dahil matuo sila sa istorya, muoyon sila. Total, dili naman yung pang sinamok atong istorya nila. Masaya Part, nindot ay di agad. Lagi Part, pero masuka ginato ba? Kung siya ikasulti. Ano may plano ni mo ron, man? Bata ni ba na naglibog pa niya ako kung hain na itong kantinga ron. Sa akong opinion, no? Sa ako lang niya. Murag tuwa ra gid siguro gihapon ng kanding sa kakahuyan. Di ko katuwa Ay, hain man di ay. Ang mo sa balik dito sa mga tulisan. Pero kung tuwa pa dito ang kanding sa kakahuyan, sila karon gikapo sa ito pangita ato. Di manggod mon. Nagtuo manggod sila. Ang kanding nadaan ni Andoy. Yawa siguro sila kaalinggat. Yang kanding nakabuhi. So kalinggat nga masakpan mo kuno si Andoy sa pagkuha niya sa kanding. Ayo lagi pero wa sila kay Bao nga naunag dagan ng kanding sa paglihok gid ni Andoy. Yawa siguro sila kay alinggat nga ang kanding kurting dagan. Una day si ang kanding daigdagan. Oh! Wa siguro mabantay eh. Mausap tingali. Mao gyud. Kaya nagsunod man si Andoy sa kanding. Puriso. Nagtuo siguro sila nga ang kanding na dagid ni Andoy. Pero ang problema lagi ron, kung hain na ang kanding, kaya sa nakita, wa man na to ang kanding, wa man na tumada. Mao na yatong subayunon gyud. Pagbuhat na lang kita. Yung kidsay unang makita ng gawas. Galing puslot ni Burak. Oy! What ay bato nun dia? Ay, kita kang bato nun. Oy mo sao? Dia, gusto mo bulan din, huwag ihakin! Murag buongon sa... Murag buong mo sa kanak ko Kuya na hiyos. Bitaw, sakto ram tingali ng oras, ano? Ikaw ang ilin. Oo! Oo, hindi ko turasa, sir. Bawa. Bula. Nya. Tuyugan to ko nimo. Oo. Kaya mo na, sir. Yaon sa ba? Magsakay ng kabayo. Main mo yung kabayo, sir. Silin, huwag ka sa muluyo. Diyan mo kong pahul mong kamera. Apoy mo kamera ninyo, anak. Hindot kita na sir, silin, magangka sa mong luyo. Kaya para remembras ba? Abalay. Ayaw lang kay katusilin, talawan kitong sakay kabayo. Dito ang kabayo. Kung saan may niya kadlukan ng kabayo, karang inyo? Tidak. Naka na, ato na. Awagan lang ko ni mo, sir. Tunta. Dito lang ang silin nga, duwa niyang masakit ang amahan. Mas pahin mo, sir. Para mo sabot, kapilig mo sila sa inudensyo. Totoy, sa imong kuminaw. Upan ka na silin ako. Oo, sigurado ka nag-upuan, sir. Eh, kardo ka nang hiling nga, kuyog sa Sir Parlon. Nag-iya sa simba din. Hayaan yung ginikanan. Nagkasabot na biya mo. Di, magpamba na kang mundang. Ibuya gini mo. Tay, tayo na to ba? Ikan to sa hospital ba?
Ako isuro si Hilis na mag-itik. Ano ito pagkiti, sir? Agay, kalamay. One night only. Ay, One night only. One night only. Sige na.